Number two, nato nga himuon. Kinahanglan i-check nato ang kasaysayan sa gigamit nilang setas. So amo na to pag-check ang tawag ining kasaysayan sa gigamit nilang setas. Unsa may paborito nila kaayo nga kuan? Kaayo nga gamiton pag atake sa gitawag og larawan. Paborito kay nila kanang Exodo 20 versikulo 3 hangtod sa gitawag og 5. Ay may gabi sa Roel Polvadura from Tagum City, Davao del Norte. May gabi mo din na siya og sa imuhang gitawag og pamilya. Okay. So, usa man nato pagtan-aw nga unsay kasaysayan anang maong gitawag og pagsulti yan ang Exodo 23 hangtod sa 5 kay sagad man gud ang kini nato mga higala mga amigo nato nga mga di katoliko pag mugamit ng sitas kuyaw kayo kinahanglan mo gini nya ang ilang una ang ilang panabot ang kanang sitas gisulti karon dili man na pwede. Mo nagingon ni San Pedro nga gituis mga walay alamag og matuutohon ang kasulatan. So dili pwede. Tan-awon nato ang kasaysayan anang gibasan nimong teksto. Ay may gabi Sir Wendel Postanes from Talisay, Cebu City. May gabi mo sir og sa imuhang gitawag og pamilya og thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Okay. So, i-check na to. For example, Exodo 23 hangtod sa 5. Ningon ang Dios ayaw pagbaton og mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Ayaw pagbuhat og mga Diyos-Diyos akong atubangan kay bisan unsang tawag ining tagwaya naa sa ibabaw sa yuta, naa sa ilawom sa yuta ug naa sa langit ug uban pa. Kaya magsimba niini ako ang tawag ining tunglohon gikan sa una, ikaduha hangtod ikatulon nila nga gitawag og mga ginikanan or gitawag og mga henerasyon. So unsa man nato na pag-check ang kasaysayan ana? Number 1, tan-aw nato kana bang panahon na sa pagsulti sa Dios naa na bay larawan ni Kristo o ni Santa Maria. Mingon man din sila nga wala pa kinsa man ginag-ingon nimo pastoy nga anang panahon na ang kanang pag-ingon sa Dios ayaw pagbaton og mga larawan sa Dios kini moy gipuntingan. Ano ba itong nangot katong akong kaatbang usa ka tawag anang born agoy. Diba? Nangutan ko niya sa mga setas nga imong gipanggamit. Dili pa lang dugay ni abot siya napulo ka setas. So sa mga setas nga imong gipanggamit, may mabasa ka ba? Ni anang maong mga sitasa nga niingon ang Dios ayaw pagbaton og larawan sa mga santos. Ingon siya, wala. Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga gidili ang pagbaton sa mga larawan sa mga santos. Ang mahulog nga nag-ingon niya katong ilarap pong kaugalingong pastor nga nagtudlo pod sa ila. So dili ang Biblia may nag-ingon nga ayaw pagbatog larawan sa mga santos kundi ang nag-ingon ang mga pastor nga nisupag aning maong mga larawana. So una na, ikaduha, tan-awon nato ang nakasulat. Sa verse 1, matong tan-awon ng Exodo chapter 20 verse 1, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo, nagpagawas kaninyo gikan sa kaulipnan sa Ehipto. So diha pa lang daan, makita na nato nga wala pa gilarawan sa mga santos anang panahon na. Wala pa larawan ni Kristo, wala pa larawan ni Kristo nga bata pa kay ni Santo Niño, wala pa larawan ni Santa Maria. Ngano man kay kana nga panahon pagsulti sa Dios, gisulti na sa Dios direkta sa Israelita. Diba? So mo na tan-aw nato ang understanding na pud nila. Karon. So number 1, mo na tong ingon nga kining maong Dios ka nagpagawas kanyo gikan sa Ehipto. Number 2, tanaw na po nato nganang nisulti man ang Dios. Pwede ba nimong isulti? Imo pangutanon. Pwede ba nimong isulti ang rason? Diin nisulti ang Dios nga ako ang Ginoo nga inyong Dios. Wala nay laing Dios gawas nako. Ngano nisulti man ang Dios ni ana? Unsa may gitawag og rason kung friendly dialogue unsa may tawag ining rason nga nisulti ang Dios ni ana. Nga naman tungod kay ang Israelita kaniadto sa dihang nagbakta sila sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig, nag-ila sila og mga Diyos. Katong siyempre si Moses ni sakaman sa bukid sa Sinai 40 ka adlaw 40 ka gabi wa ka naog. Nagtuo sila nga way mulid nila, mo na naghimo sila og larawan sa Diyos. So mo nang niingon ang Dios nga ayaw
ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas nako. Nganuman kay ang Israelita ana nga panahon nagbaton sila larawan sa nating baka nga maoy ilang gihimong Dios. So dili ng mga larawan sa mga santos. Di ba? So diha pa lang daan pwede niyo makita ang ilahang tawag anang argumento. Salmo 115 115:3-8 katong niingon ang Dios nga ang ilang mga Dios hinimo sa salapi ug bulawan, mga hinimo og tao. Ang among Dios naa sa langit, ang ilang mga Dios tay mga mata apan dili makakita, na mga ilong apan dili makasimuhot, na mga kamot apan dili makahikap, na mga tiil apan dili makalakaw. So pangutana na pod, kana nga panahon, pwede ba nimong isulti or based sa balaang kasulatan, pwede ba nimong isulti og kinsa ng mga larawan na ang gipasabot? Makakita ba ka nga na ay gipasabot din na o na ay tawag ang gipunting din na nga niingon ang mga writer sa Old Testament na kana nagapunting sa larawan ni Kristo ug sa larawan ni Santa Maria ug sa larawan sa mga santos. Di ba? Di sila makabasa. Maupaw na lang sila binasa ng Biblia gikag tawag anang ini sa santos sa Apokalipsis. Di ko sila kabasaan na nga niingon ang Dios nga ayaw kamo pagbuhat ani mga larawan na. Giklaro na nga naay Dios o giklaro pud na sa Old Testament kung kinsa na nga mga Dios. Mo ta kung gipakita kagahapon sa inyo. Molok, Baal, Nebo, Astaroth, tawag ining sana si kining mga si Saturno, isa pa daghan pa kaayo nga tawag ining mga Dios kaniadto sa daang gitawag og testamento. So makita nato nga diha pa lang daan palpak na ang ilahang tawag ining palpak na ang ilahang gitawag og argumento. Lang ha. Argumento nga ilahang gihatag kay kana nga panahon mapangka naman nimo sila. Na may sita sa Biblia nga giklaro nagkinsa na nga mga Dios. Okay, apil na sa tuang answer katong sa first nato nga criteria kung nagatubang ta nila. I-define una ang term. So sa tua naaman tay 3 classifications of worship. Latria, pagkahuman hyperdulia, and gitawag og dulia. Or sa in English, kay Latin man na siya, adoration, special veneration, og kining gitawag og veneration. So number 1, adoration. Kana nga pamaagi nga pagsimba intended lang only sa Dios. Mo nang giingon sa San Mateo kapitulo 6 versikulo 9, kung mag-ampo mo ingon nion ninyo amahan namo nakas langit. Kanang santos kamisa nato adoration na. Pag-ampo, pagsimba nga alang lang sa Dios, walay labot ang mga santos. So mao na ang gitawag og adoration. So kana nga pamaagi nga pagsimba mao na gibuhat sa mga pagano kaniadto, pero ang ilang pagsimba gidirekta sa butang. Lahi man nga tua. Kay nga atong pagsimba wala man gidirekta sa butang, kundi gidirekta man sa gitawag og Dios. So mao to sipyat sa mga pagano kay ang ilahang tawag ining pagsimba isip Dios, giilan nila nga Dios, gidirekta nila sa larawan sa mga giilan nila nga ilahang gitawag og mga Dios. So mao nang tawag ining latria. Number 2, hyperdulia. Sa man ang hyperdulia, pamaagi sa pagsimba og dakong pagtaod nga gihatag lang sa mahal nga birhen. Dito lang sa mahal nga gitawag og birhen gihatag. Asa man naton ang mabasa? Manang San Lucas kapitulo 1 bersikulo tawag ini nga 48 nang ganingon sa Santa Maria, so kadkaron ang tanang kaliwatan magngalan kanakog bulahan, og ang pinakaunang misulti nga bulahan kining maong bayhana ang anghel mismo, og ang maong pulo nga gilitok sa anghel dili to iyang kagalingong pulo nga gisugo man sa Dios, mao nang kadtong pulo nga gikan gud mismo sa Dios. So ang nag-implement ni anang maong hyperdulia, ang Dios mismo ang pinakauna. Gipalitok lang niya sa anghel sa atubangan dito kang Santa Maria. So naatay veneration nga intended only kang Santa Maria. Then pagkahuman tawag ining number 3 kadtong dulia, na hyperdulia. Number 3, dulia, ubos lang sa hyperdulia. So kana nga pamaagi nga veneration is para sa tanang mga santos. Nailhan og kato sa mga nailhan nga gitawag og mga santos. Kay nami mga santos nga wala mailhi.
naa may mga santos nga dili venerated. So unsa may kalainan sa santos katong nalangit nga venerated o kining santos or nalangit nga dili venerated. So kini mga dili venerated nalangit ni sila. Santos gihapon ni sila pero di wala to sa gitagaan og veneration nga naman tungod kay ang ilahang gibuhat nalangit sila tungod kay ang personal lang nga kinabuhi nagbinaayo sila, naa sila sa grasya sa Dios, mao nang tawag ining na kuan sila na unsa na langit sila. Pero kining mga santos, mga heroes man gud ni sila. Mga bayani sa pagtuong Katoliko. So naa sila tawag ining pinasahi nga gibuhat ba kung itandi nato sa mga ordinaryo nga mga nalangit. So mao na. So ang hitabo sa dagan sa tawag anang sa istorya, so naate pagtahod nga para gitawag sa ila. Asa mo ito na mabasa man ng Daniel kapitulo 2 bersikulo 46 unsa may giingon ni sa propeta Daniel sa pagsaysay may tungod sa kinabuhi ni propeta Daniel. Unsa may tawag anang gitawag og giingon og mihapa si Hari Nabucodonosor kang Daniel og gisimba sa mong hari si Daniel tungod sa Dios nga giila ni Daniel. So nasuko ba si Daniel? Wala. Ngano man kay ang pagsimba sa gitawag hari wa sa gisimba isip Dios. Kundi gisimba siya tungod sa Dios nga iyahang gila. Sa mootong gitawag og veneration. Ngana sa tuwa pod magsimba ta sa mga santos dili tungod kay sila Dios kung dili tungod sa Dios nga mo'y tinubdan sa pagkasantos og sila tungod ni ana nahimo silang gitawag og santos, di ba? Ang gingon ni Ginoong Kristo, ang nagdawat ninyo, nagdawat kanako ug nagdawat sa nagpadala kanako. Nya ingon po ni Ginoong Kristo tungod kaninyo napasidunggan ako. Ingon ana ang gisulti ni Kristo. So kung magpasidungog ta sa mga santos, ato pang gipasidunggan ang Kristo nga mao'y tinubdan sa gitawag og pagkasantos. So mao to Sir kuan, Sir Papa Iwogs Tatay ang ako ang tawag anang tubag, hamubo nga tubag sa tawag ining katong giingon nimo nga hyperdulia, dulia og latria. Actually wala tay protodulia Tulo lang kabuo ka nga to ang cancer. Okay. So nanatas kadua ha. Number 1 is i-define nato kung makikatubang ta nila nya ang topic nato is images or santos nga mga larawan makikatubang tagla ang sekta. So number 1 natong tan-awon, i-define nato ang mga termino nga to ang panggamiton. Number 2, kinahanglan i-check nato ang kasaysayan sa sitas nga ilahang gitawag og gipanggamit. Kung Exodo 20, ato ang tanawon. Kung kanang nisulti ang Dios ana nga ayaw pagbato og laing Dios gawas nako. Kung mogamit sa Salmo 115, tanaw na pud nato ang background ana nga nakasulti ang writer nga si Salmista David mahitungod ni ana nga ang ilang mga Dios na mga mata pa di makakita. Kinsa man na. Nya ato ding pabasa sila kaya gusto magud na nila letra por letrang mabasa. So ato ang ipakaon sa ilang kagaling pagtulunan. May mabasa ka ba nga niingon ang maong tawag anang kasulatan nga kana nga Dios is referido na sa mga larawan sa mga santos. Muna kung gingon lagi maupaw na lang sila binasa na di ko sila kita. Di ko sila kabasa nga kanang mga Dios nga naa sa Biblia referido na sa larawan sa mga santos. So mo na ikaduha, i-check ang kasaysayan sa maong gitawag og setas nga alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.